Agkis kayo, namo na ko atoy. Nga. Agkis kayo kitam. Oh. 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 Namat. Sibuyas ba? Kisag-isam lang ata. Tapos ka, lumtigain. What? Kami mo jitlugain. Lumtig. Kabil mo gitlog. Mamaya natin sugat. Kaya siyempre ka Bumulad, tanga. Lumtag. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Patang. Tanghali na. Boy, kaya matay. Kayam nga. Kasi Kaya ka nga talaga si kakayam. Baka nagdaram taulaw. Kaya ano ko nakababain. Hapay niya nga may trabaho mi day. Ha? Trabaho mi day. Jay, arkeolan sa di ko matip pa. Te. Imbitaan dak, di peryan, di nga, siya salasalaan. Salasalaan lang. Ang tambling-tambling na. Atar, aramiti kiti. Agi man garad. Okay. Burka, try ko. Agi man garad. Try and try until your success. Ano? Try and try until your success. Nagkapidutam mga jay. Ha? Nagkapidutam. Ay, nyakit din. Hanggang matanahan mo tumagan na dyan. Tamda magdarataw lang. Magpa-hospitalak pa eh. Para kanya lang nga dyan. Okay garad. Yay? Okay. Oh. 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 1, 2, 1. Haro? Apay nagbaba. Ah, Madimsam mo. naramit ko mo. Madimsam mo. Oh, sige, Nagbaba. Kita ma. Ay. Watch and learning. Sige mga rap. Sample, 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 sample. Oh. Naglag ang tapos kayo. Gimana ulit naman ta kanyam. Nagbabata kanyam. Tama kami. Ano pa ba? Kasi naman tuktukan ka. Nagkatong Okay. pagtamlingan na. Isa pa eh. Tamdaman ay sudsud tawlay ko. Maroros pa ang ipin niya ko. Oh. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Apay na makain niya. Ang galing ako. Ha? Damdaman ay sudsud. Sika, di ka lagal alwadan. Damdaman na pigis man tamay sa kabibigmutan. Bakwad ka pa ilaang. Practice kami ngayon na isang challenge kami. Salins! Challenge. Saan? Pwede ka mo titi mo. Ha? Pwede ka mo. Hanga iti ka toy. Nya. Piyak. Ikalakulay na. Hindi mga paprusan. Baka damdaman mahawakan niya mata ni. Apay kasla ko bran eh. Mm. Sip. Sige. Ating. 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 Asik ganyan nga toy. Apa naman pasipit. Mabising nga rudan. Napilipila pa ka ng gamen. Parte mata boy. Ha? Parte mata. Parte, alaga ko to. Alaga ko to. Mahal na mahal ko to. Oh, laya akong. Pet. Pet mata. Oh, pet. Ganaganata. Baka nadaman na ganata. Oh, batang. Batang to, batang. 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 Pet ko to, pet. Kaslata agong mo na pet, pet. Kasla natulidang pison. Pinarumata tamtama. Paboro ka, kaya mong isina ka tapatilog mo. May tatanga Madi pulutan boy. mangigig ka man. Nakalanglang si tayo, ma'am. Nagado nga po tayo nga mabalinit ta. Maingit kayo lang. Tawan tarakin nyo, astoy. Madimig ka man, damdama. Lagi mas taulo na nga nutonin na eh. Kaya mo tanong, nuta ka ta ka, iwa mo. Patasa mo ata. Hindi man oh, ala. Hindi man, padakong gano'n eh. Padakong gano'n. Pabuksitan ka. Ala. Sika, marwam ka talaga. Paswet, paswet. Suyot. Suyot. Sika mga rap. At pag singawan nan, suyot pa eh. Muli ka mo doon. Mali, apros ka lang, apros ya. Kahit tungar nga amuan-muan, amuan-muan. Sabi na yun. Agkis kayo, namo na ko atoy. Nga. Agkis kayo, kitam. Oh. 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 Namat! Kapag kami apros kami na. Ay, Jayan! Ti kayo, apan nyo kakuha nati patok. Tagawid yung balayan. Taimam. Taimam. Damdama ha. Yung banglo. Ay, Papalutan taimam. natin. Sanggay gamang, apa ya? Hintan. Kay Jayan, mambabarag kayo.
Ang cute. Sumadag ito yung muryot. Ay, day. Ano nga tanong seryoso ak tip nagbiag ko. Bagay ko manig eh. Isla di pa pahuli ng buhay ah. Mayat aji tarakan na ni Andres ya. Nasaan? Aji itik na. Mayat ya. Kaya mo tarakan ka mo lang. Eh, tara ka na pinyaw. Pun, kanaga mo mot. Nya, hapi nga mot. Mot talang. Hapi nga mot to karo. Bagay mot kanya ma. Mot! Mot talang! Lu salutsut. Ano boy? Boy, Nagpudot di ulan na din namin sa nata. nay, Kata ni ba? narigat nga ba katungtong ah. Pagtripan ta. Ha? Pagtripan ta. Sige bahala ah. Si kabala, pa siyak lang. Sino ang kadwata? Sige, damayang ano ka. Tangar. Tatang. Hoy! Yung misa mo tayo. Tingnan ni. Lapan niya na ramid mo kinibak. Ha? Oh, Kiniktot ko tingnan. lang. Kiniktot ko lang mga ito. Pinyo ko na tao. Kinigtot! Kata ni Baya. La. Kam nga nakasirseryoso tita ka. Ano mo kas dyan? Tukyo umat. Kaya man istorbo to bubuyayag ni. Bolt manatan. Bulag ka ba? Kitam na eh, bultata. Oo na yata nga pulsa. Mayate. At ito bagbagada nga Maria Pauls. Hoy. Maria Cristina Pauls, ajay. Marian. May tagpasyar jay. Pasara na kami tumangarap. Tarupa ma. Hindi ka mabalin ni jay. Apa yung mga Eh, madimay. Pang tao lang naman pa ni jay. Eh, mo sa uwan siya. Nga tao. Hali pa. Sige, kajak mo no, nakaklase ka nga tao kay. Apa yung nga species ka boy? Isip. Species ma. Isip man hindi ba? Species. Species. Mading species. Dati nagkapuak. Apa yung nga kailyan? Animal nga talaga. Bagay, RD ka klase Yaman ti animals. Namin, ado ti species na niya kay. Damam mo no, anang species ka dyan nga nakaka-category. Muli ko. Ruyot mo. Apa yung kasta tayo smile mo? Pang tao lang manatan. Lutok naman. Buluti ka pa ito, bulbulod nga pancit. Hindi ah, lutok mo rat. Apa yung pansi tatay? Pancit abra. Alam mo, kita kas tao. Amo ka tayo boy. Nya. Nga tao. Ay kwa, ay ramin di Japan na ito eh. Ramin di Japan, kapula abra ata, kapo ramin Japan. Sinabalim lang. Wan. Di mo lang. Hindi mas nga tayo nung lutok. Sa mga lutaw. Ma'am. Ha? Ma'am. Wan! Sibuyas Apa yung bawang lang maglutaw? nga tao. Sibuyas bawang, ba? bawang. Kisag-isam lang nga tao. Tapos ka, ano, lumtigain. Sabi mo jitlugan. Lumtig. Gabi mo ditlog. Ano yan natin sugat mo. Kasi kaya siyempre ka lupa. Bumulad, tanga. Lumtog. Umuskol, lumtag. Lumtig. Ah, may tata. Pinagbasa kami elementary ka. Hindi po go. Makiran. Kwa, IS. Elementary school. Ruyot. Ganda boy. Laing nga rod. Uy, isag-isam lang nga to. Among Mas tinamayat matangati nga. limang iklog. Among tinamayat nga pang sagpawit ta. No. Ni Batang. Adi ko ni Andres. Adi itik ni Andres. May Kani tata. isina tala nga din. May mayat ano sagpawtan ta. Si ka. Kaya mo takawan ta. Ha? Kaya mo takawan ta. Kalat. Sige, padasin nyo, pamulingan na kayo aja. Ay wala. Gati baka no may kanta ti baseball bat tawlok. Kaya ako. Sabali pa gayam no ko. Yang rad, No, Andres sagpawtan. tinagan na. Nagkarasag po ta. Aji lang nga limang iklog. Ni.
Sa balim. Sa boy, akasya pa yata yun eh. Ay, sige nga. Pre, apo. Tangatan? Ha? Tangatan, lutun ka. Kaya ang kalutin natin, tama pa nagkurutan dyan balayog. Ambod. Malis kami na po. Kami na po. Tara din. Sabada ka dyan, baka di batyan na gadi ah. Hindi ah. Takbo. Sabi ka. Sigurado ka? Alam mo lutuin yan? Uy, amo ka to. Iwala ka lang. Dati ang ako ay di chef. Chef Pingas. Sabagay. Halatado. Bagay sa mukha mo. Oh, ano pang ginagawa mo? Ang hali na. Tara na, para maluto na to. Sige nga, bisa mo nga. Tara. Patingin nga ng mapa ng Pilipinas. Ayan o. Diba? Mindanao. Grabe ka naman, Mindanao.